Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalan isan Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Lakaw kamo, ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masigiton, manhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayong bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronze. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niya adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay ingna ang tagbalay. Ang kalinaw magauban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan, kung dili bakwia ang inyong panghinaot, o kung anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.